Mga igsoon diha ni Kristo, iniusa natong gisagubang ang dakong hulga sa atong kinabuhi ang pandemya karon sa COVID-19. Padayon pa kitang nagsagubang ini o kini naginhanglan sa niusa usab nga pagtubag o hiniusa nga pagtinabangay sa pagtubag nato nini maong pandemya. Una, padayon kitang magampo alang sa atong mga frontliners. Gitawag nato silang mga Christliners kay sila man ang nagtahan sa ilang kinabuhi alang sa atong mga kaigsuonan labi na katong naapektuhan sa COVID-19. Padayon sab kitang magmatngon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, atong sundon ang mga protocols samtang usab kita magampo, atong isulob ang atong face mask samtang usab kita magpalawom sa atong faith mask, atong palawmon na atong pakigsuod sa Ginoo diya sa atong pag-stay at home o stay to stay with God. Salang yun ang atong kadangpan ining atong pandemya nga niabot sa atong kinabuhi karon. Siyang atong paglaom sab nga pinaagi kaniya mawagtang regihapon kining tanan. Apan samtang ani apakini puno sa kadasig diya sa kaisog diya sa atong pagtuo o hupta nato ang mga protocols nga atong sundon sa atong pagkinabuhi karon at o kining padayon nga sagubangon apan puno sa pagsalig o pagtuo o paglaom nga sa kaayo o kamaluyon sa Ginoo mawagtang naghihapon kining tanan. Hinaot kita mga igsuon agig pag-abag usab nato sa atong mga Christliners. Musunod ta kanunay sa mga protocols. Niapa ka na to ang pandemya, wala pa mawala. Sukad pa niya itong Marso. Apan hangtod ka ron, niapa ka na to. Busa dili tam angay nga magkumpiyansa, kaya dili na to makita kining virus nga padayon naghulga sa atong kinabuhi. Dilang personal usab, kung dili nga to sa atong isig kaingon. So, manginaw kita nga atong huptan kanunay ang pagmatngon sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ngun usab niya na makamatngon, makatabang kita sa atong mga Christliners o sa tagsa-tagsa nato ka mga kaigsuunan nga malikayan nato ang pagkaila pa niining COVID virus sa atong taliwala. Daghang salamat o manginaot ako nga ang Diyos sa kanunay manalangin ka nato sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.